Usa ka lalaking welder sa Cagayan de Oro City ang patay human nga giingong nabuthan samtang ga-welding ug nahulog gikan sa dakong tangke nga iyang ginatrabaho. Ani report. Patay na diyang naabdan sa rescuers ang 42 anyos nga lalaking welder human aksidenteng nabuthan ug nahulog siyang gitrabahong tangke sulod sa compound sa usa ka oil company sa barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Pagresponde sa kapulisan sa lugar, naabtan na lamang ang biktima nga nagbuyod na sa dalan. Matod sa Kugman Police, pasado las 11 sa buntag adlawng Sabado, nahitabo ang insidente. Nadiskobrehan lamang kini human ang kusog nga buto sa palibot. Sa pagsubay sa otoridad, nakita sa otoridad nga posibleng tungod sa oil nga anaa sa tangke og moisture niini ang rason sa pagbuto nga miigo sa biktima. Labi pa nga kita sa lawas niini ang nagkadai ang burn marks. Tatong investigasyon ni gawas nga purely accidental siya. Wala tay gikuha nga foul play. Kay gikanaingon nga ang katong biktima samtang siya nag-welding ibabaw sa atop sa tangke containing edible oil ni siya, no? Gisuwayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa kumpanya kung asa nagtrabaho ang biktima apan ang gwardya lamang ang miatubang. Karon gihaya na ang biktima sa ilang panimalay sa barangay Tablon ug mibalibad sab ang iyang nahibiling banay nga mohatag og pahayag. Hinoon matod sa PNP nga daan na kuno adunay panagsabot ang kumpanya ug ang nahibiling banay sa biktima. Unta kita before ta mo trabaho, isiguro nato nga siguro luwas ang ato ang pagtrabaho ug atong gitrabahuan i-secure gid nato atong kinabuhi kay usara ato ang kinabuhi. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.